Dakwar tayo dito, nanang. Ay, awan. Apay aya, Judito, anak ko. Kasano nga taday tuyang. Naibos mo ti inutang ko kwarta. Ay, sapay awan kwarta ka, anak ko. Ay, adot ti utang ka. Iso masapo lang makabruda. Tapno makabayad ang mutay. Ay, uri kung ano ang dadaga, mapalin nga isalda. Ngam awam ba't? Amo ba't, makital-talon tayo lang, anak ko. Ngarap. No apay mga minangawa mo sa nikwata yaw. Dagiti daddo maapaday o babakay naglalawa mo dagiti dagdagada. Ay, suda, tabak nang da. Gamda kami, talaga nakurapay kami. Grabe mo ta kinakurapay day tananang. Nauma ako niti kinarigat ti biyag. Iso masapo lang makabrudak. Tapno bumak ng taymag. Alan na pray. Bayadak tumo ilang no makabrudak. Ay na, pagpatarimaan mi ko maitibalay mi ti urnong mi akwarta, Judito. Sana pala at adakal mo ti sweldo nila kay mo jabraw. Makaurnong kayong tumanan. Ha? Kun bayadak adagaw spring. Si kanto ti una kabayaran apaman na makaabrudak. Promise. Ay, kwa, kasaritak pa nila kay ko Ay susana na. Ang mga nudi na kayat. Ibagam tulatan na nakabangkaw. Anya? Ala na prain. Ay kakasyan na ka di Sigala ti amo nga maasit gakay. Ala prain. Sige na. Unay. Pren ka apren kanya. Katsan mat asigo na kas na tiawag mo kanya. Kino agprinta mo ta talaga? Si kamay. May kawak lang amin, Judito. Ay talaga awagan nak itipren. Tila mamadlaw mo mapring. Alaki din Pautangan na kaun. Uray, porsyento mo na isaw. Ay saan? Diyak kaya tikas na. Sige nga ron. Mabit lang taitid ko ti ututangam. Ngam ne, sikreto talaga nga. Di mo ibagbagay ti sabali. Tamangan no maamuan ti asawa kat ungtan na. Well, promise. Sekreto lang. Hello na lang. Hello, anak ko. Kumusta ka ngay dito abroad? Ay, kakastuya Mabambano ka na yung dataw. Nagrigat ti trabaho ditaw Kasla, kaya ko nga rudon ti agawid na lang. Anya? Di pala nalpas ti kontrata magawid kan? Ay, huwag nga raud. Agbabawi ka nag-abroad. Nagriga mo gayam ti biyag dito abroad. Lawlaw ang kaon. Kitaganos ka Nanos lakit di dagiti amam. Wait, naanos na mait. Game narigat ti trabaho dito Makawawid na kaon. Ay, huwag gayam. No, adagdamag ka na kayo. No, anya ti trabaho ko dito abroad. Ibagayo asimanak dito Ha? Anya asiman ngay bagbagabag. Kano janitor ka dita? Ay na, basta kasta ti bagayaw. Kababay no, bagbagayaw at janitora dito Siman kung ayaw. Wano manager ti restaurant. Wano hotel kasjay. Anya? Sige itag, trabaho ak man nanang. Inlibas ko lati, mawag dito kasilyas. Agdalusa manin Ay, rumwad dagiti bukil-bukil ti matak no kastoy lang. Ay, sige, babayan nanang. Di ko na ka. Siman, wano manager ti bagayo at trabaho ko dito abroad. Nawatan niyaw. Di kay pau-pauitan ni ti kwartayo no di yung palan ti bilin kaw. Sige, bye. Anya ka dito ababain ta umanawag. Hello! Napay manin na ya? Ay, Judito, agyaman ang tasinong batang tiawag ko. Apay ayata umanawag ka? Ni, apay ama kaungat ka ngay. Disturbo ko nga main. Kini, busy ak iti trabaho. Ado dagiti papeles sa nas ka na pirma kas manager. Ha? Manager ka dito abroad, Judito? Wayne, manager iti dakila kumpanya. Ha? Kunak no janitor tinaplaya mi dita? Kaya Wayne, gam na promote ka dagaws. Anya? Naimbag man? High school graduate ka matla pa anak. Nalalay nga ngaming itisi ka. Iso nga automatic Ha? Angin, apa ita imawag ka Ay kwa. Damagag la ko man, wadan may bayad mo, itinutang mo kanya. Ay, unay kamutin. Di mo lang maiturturugan mo aday nga utang ko. Agbayad akto ka day. Kaano nga Into nagsweldo ka
At nangamin nang usarak iti kwarta. Gusto jak pala makabayad ita. Kung naman asyak ti una abayadan, idi. Hindi kanto mo makawawat. Sige, bye! Daguli mo na dyan babae. Ay, i-off ko man lang ti cellphone ko. Tapno awanan ti mang singer kanya. Uri gayam si kakat inutangan ni Judito. Wan, kinuna na asyak ti una na abayadan, idi. Ngam, di naman tinumpal na idi akarina. Ay, makaungat pa yun kas dyan nga awagak. Ay, agpadatang rod Ibagbaga na pa'y ang manager ka no ijabroad. Patpatsyam mo tayo dyan bulili ko. Jak mapatyo na talaga ako. Padak mo lang awan na ilupas na. Ag manager kay Den. Kalukwan day ta. Nana Selma, madamag ko man laang. Nagpawit ka din ni Judito iti kwarta kada kayo? Ay, nagpauit ngam allowance ko lang, pagtimpauit na balasang ka. Kat, tay utang na kanya ngay. Ay, tsaka mo Kunana mo dadakkel ti sweldo na ijabroad. Di mga rin nagbayad iti utang na. Nagsukat san iti FB account. Andiyak ngamin makontak ti sigud nga account na nana. Ay, nadyak ka mo day tabalasang ko, ta sa anak mo't Facebook. Pakibagayon to mga rin nga imayak nana. Ibagayon nga agsingsingirak. Sige, balasang ko. Ibagak no umawag manan. Hello, nanang. Anya man na yati bagayon. Kwarta manain. Hinal daw nga may agsingsingir dito balay. Ikaw ang mamaitid ko, anak ko. Aya. Siyak mati umay na rinragan dito. Ay kay bagayo nga guray da. Makaawid akto lang ta itong pakadakwada ti dolyar kaw. Ay na, di kagtangtang si tama di kasta anak ko. Ibagayaw nga wampay sweldo. Ibagayaw na delay iti 5 months. Anya, Singir dala singir. Kunang mula nagdakkel ti sweldo dito. kaipalpalastog mo mga pinadakil ti swildom dito anak ko. Siyempre, namnaman na nga na pagbayad mo. Ay, wampay kwarta. Ibagayaw na delay iti 5 months ti sweldo. Pagipipadam ti swildom ay anak ko. Urno nga ka balak ko ti agbalay iti dakkel. Una ang payabayadan dagiti utang mo. Maudi dagita na nang. Agbayad aktaw ngam saan pay nga ita. Tanay, awan na talaga ti kwarta. Ay na, nagpipintasin dagiti ababalay. Adugahan tila dawan tinapipintas ababalay dito yung social media. Ay, bangkitak man iti tuladag adisan dito. Dito simple nga napintas may. At tapay basita swimming pool na. Ay na nagmayatain. Ay, dito bay. Napimpintas man ang dito design na. To story sa balay. Ada matiris na. Ay, dito bay. Napimpintas man ay. 5 stories. Nagpintas mo ti design na. Pagbali nagto sa alas ti first floor, ti second floor kusina, ti third floor CR, ti fourth floor isunto ti silid mi kanina nang kaun ti agbaling asawak, ti fifth floor isunto ti opisina. Mayat na iti 5 stories sa balay. Sakto may agpuk-kapuk iti 5th floor ti balay kaw. Poo! Banggag ti sa nga barangay ti pukaw kaw. Awanan na talaga, Bensay. Nang lipatan dyan ka arar mo bata. In-block na ko ni iti Facebook. Nga ron. Manon atawon tinapalabas. Kalagaasaan na nagparparik na apulos. Masyanak pa yan ni inana. Ta isuntirengrengan ti tao. Wan nga rod. Kinapod nung na, nagapa kami kanila kay ko. E di naamuan na pinautangak ni Judito. Hala, sapay ko maata makapanunot tumutlaan katagbaya dun. Nay, nagdakkelan ti may patpatak dara balay iti abay ti balayaw. Kakaselma.
Hey, wen, kakaulang. Balay ni Judito. Nagdakkel ngay. Kasta mo ti kayat nakaka. Kat, nakabayad na iti utang na. Nagaduti nakautangan na dito lugar tayo nga mawan sapay ka noore may sabi na yadan na. Kano nga gawid aya? Ay, dandanin kaka. Hintun umay abulan Ay, kastaya. Makabayad mo't siguro ni ti utang na paman na makasangputan niya. Tauray jay ka nakak. Agrik-reklamaw tadda mo la ka no utang ni Judito kang kuana. Nalpasan ti balay mo, anak ko. Apag iso ti sangpet mo, mabali na pagnaadan. Nagpintas na nang. Taginastusam may titi husto. Ay, wala di tamot na napanturnong ko ako naman. Manuataw na nagtrabaho ka dyan, bro. Tapno da pagbalay ka. Mga sawa ka nga ruda na. Wento hinto na da masirpat ko baknang. Baknang, ti kaya't ko nga sawain. Di ka unay agarara pa, panak ko. Tanasakit, no mapaay ka. Nanang, buguan nyo ti sa kayaw. Sakbay nga umunag kayo ti balay, tanay, marugitan ti tiles na, wen. Mala, sana balik ta dito'y daan abalay ti pagnaadak. Sa anak anay ruam iti dakkel abalay. Dito yaklatan, anak ko. Umay kami man, Judito. Nagkukuyog kami na nakautangam. Tabarang masyan ka kada kami. Ay, Judito. mabit lang. Urkaw, di kayo basta umunog iti balay kaw. Ay. Dito'y kay lang balkon. Ay, uwan, di ka matanagan. Dito'y kami lang. Kanuri saan na kami napagtugawan. Takababain matkan ka. Umay kami kumagsingiran, Judito. Ha? Kasapulan mi una yung ti kwartami nga inutang mo. Mabit lang. Apay, adamay pakita yung akasuratan. Ngayon mo't utang kada kayo. Ha? Ha? Hala, irwaryaw no da kasuratan. Ipakita kanya. Awan tanagtalakak mat nga rod kan kaide. Kan insekreto talaang dayjay tajak kayat amaamuan nila kay ko. Uri siyak, awan ti pinapirma ka kasuratan kan ka, tanagtalakak kan ka, Judito. Ay, awan da kita. Nalakat ag partuat iti sarita. Isong agawid kayo. Tano awan maipakita o kasuratan nga imuta nga kada kayo. Ay, awan maited ka. Iso apasinsya kayo. Ay na, matitikas na nga raramidam anak ko. Agbasbasol ka. Apay paglibakam ti utang mo. Katpudno mata nakautang ka kadakwada. Saan ka kadi amabutang itikas na nga aramidam? Kasanunoy darumda ka. Awang kabuteng ka. Hindi dak tumabalin nga darom tawan pamanagnig da nakautang nga kadakwada. Awan magkasuratan. Ay na, nagluk na yung tipagita. Oops! Ay, apo, naglamuyot ka gida. Ay, nagbunga mo't lati ato arigrikat ko dya, brod. Da ito yun, ti bunga ti ado alingkat ka. Puyat kanda dumapay. Urag may sak dito balay ko, tanaragsakak latamay. Di mo kaya ni nanang ti magnaid dito eh. Taditadaan mo't abalay ti kaya't napagnaidan. Ay no! Magaturturo gabat tad. Kinidip ko magpalag. Apag isunto no maluto tayo sa ang kwa karne. Naangarton no makaringat. Ay na. Asok. Nene. Apa na asok dito balay ko. Asus. Maur-uran ba't ibalay ko? Ay, Karuna! Tulong! Tulungan dak! Ay, maur-uran tibalay ko! Kakaruma! Tulong! Ay, nananang awanan. Naura man tibalay ko. Jela si Arte nagbatay. Huwag nga ron anak ko. Awanan tinagbamban no gaki jabrod. Alaw, gusto. Di ka nagsangit. Nagyaman tayo ti Diyos, ta saan ka nairaman anauram. Api nga minabinaybay abdi luto maya. Awanan. Sayang, tinapinta sa balay mo, anak ko.
Ay, pampanunuta, manak ko. Nagadayo tinakay turungan ti imatang mo. Pampanunutak tinapasamak, nanang. Maamiris mo ka din ti bindot mo, anak ko. O, nanang. Pagbabawayak ti panang loko kiti paadak a tao. Nakarma aksa. Amo ka palagip da ito'y kanyak, nanang. Ti pagyamanak. Sa anak ang nairaman ang nauram. Tapno dapay gundaway ka nga agbabawi tinagbasulak. Mamiris ko nita ti amin, nanang. Diyak kahit adakdakas pa iti mapasama kanyak. Isong inak agkid daw iti pamakawan kadag iti nakautangak. Tamok. Ano ti agsaksakit tinakam na kanyak, nanang. Ay, wala. Kasta ti rumbeng, anak ko. Nakasapol ako iti trabaho binsay. Ket ikarek ati umman asweldo ket bingbingayag ta ibayad ko amin kada kayaw. Ni, nagsayatan adamag dayta, Judito. Ay, pakawanan dak ko maa. No pinagtali ko dak ti utang ko kada kayo iday. No kasta, malagip mo ti utang mo. Kinapudno na, jak nalipatan day jay. Agin lilipat akla iday. Ta talaga jak kay ti agbayad. Ngem di nak magpagulimakan ti konsensyak. Isong agbayad ako ni ti utang ko. Iso na lang nga, tadya mo may gulpi abayadan na yun. Ininuto ilata abayadan na na. Nala, awan problema. Ayos lang kanya. Naimbang nga oras mo, Alma. Ni, si kamat gayam dyo dito. Sumrak ka. Ay sana yun. Umay kulay dagas na ito'y hulog ko kang ka. Ha? Pasensya ka na. Ano, jak may gulpi abayadan ti utang ko Ano sa mo na ti binulan nga iti ted ka. Ay, Juan. Awan problema iti dayta dyo dito. Tinapatag, makabayad ka. Ay, pasensya ka na ata ni. Saan kami matabak nang? Tauray jak ko man pabayadan. Nga makasapulan mimot nga minti kwarta. Tadaan nak mi apagad adalon mi. Agyaman nakit di taman nakaawat ka. Ala, awatan nga rodin ti hulog iti utang ka, kabsak. Agyaman nak dyo dito. Ingad ko nga rod tinagtrabaho kat ininhinot ko abinayadan dagiti utang ko. Agingga nabayadak metlag. Kat ita makikabkabalayak manan kininanang ko itidaan abalay me. Alakastan, ti pagayam mo, Judito. Please like, share, and subscribe. Thank you.